journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ug ning higayuna, makauban nato ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief, Neptali Batuleño. Ug North Cotabato News Bureau Chief, Maricel Butardo. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga motorista, 13 ka oras na tanggong sa dalan tungod sa landslide sa Digo City, Davao del Sur. Tulo ka gatos ka mga balay sa Pikit Cotabato, magduha ka bulan na nga nag-ubog sa baha. Mga vaccination hubs sa Kidapawan City, padayong gidagsang sa mga gustong magpabakuna bato COVID-19. O mga sementeryo sa Davao del Sur ug North Cotabato, sirado sa kalag-kalag. Sa detalye sa atong mga balita, miani og pagsaway sa publiko ang taras sa usa ka school principal sa Davao del Norte. Humani ini gibaharan ang usa ka delivery boy nga iyang dunggabon. Ani ang report. Asa mo na siya ikuan gud ma'am? Nah, may kabaluan na Charge mo na sa ginoo ko. good. Click na nimo nang kuan ma'am. Ni return refund gani nga kuan ma'am. Di ihatag nga na doy. Nagugat ang problema sa dihang gihatod sa balay ni Principal Celestino Rivamonte Jr. ang dili mao nga order sa iyang asawa. May rason ang delivery man nga iguro siya nag-deliver. Wala siya kabangkaagan kung unsa may sulod. Iuli na lang kwarta doy. Para wala tayo daghan langat doy. Charge. May naikanta pa karon. Apan, gipalit ni Principal Rivamonte ang argumento sa iyang asawa ug migawas kini sa iyang gate ug hapit ni Dunggaba sa gunting ang delivery man. Sir. Ambi na, iuli na. Dungkabon ta karon. Ay, sir. Ay, sir. Iuli na. Punta. Sige. Ay, sir. Ay, sir. Ambilay, sir. Ay, sir. Iuli. Iuli. Ibalik lang gud sir. Balik. Kabili na. Gusto ni Mr. Rivamonte Sir. Ibalik, diba? Ayaw gawas rin. Di ta ka pagawason nun. nga insigida ibalik sa rider ang 300 pesos nga ilang gibayad sa Shopee. Si Rivamonte Jr., principal sa Narciso Galapin Elementary School sa Panabo City. Wala sa posisyon ang rider nga mo refund sa customer, kaya ang ilang papel igo ra mohatod. Apan, tungod sa iyang kahadlok, iyang gibalik ang kwarta sa principal. Sa video nga gi-upload sa Facebook page nga Taguminyo Disiplinado ug nagkalat na karon sa mga social media pages, makita nga nagunit og gunting ang principal nga si Rivamonte, usa ka laway nga talan-awon sa usa ka public school teacher. Kung atong basahon ang preamble sa mga maestro, mao kini ang nakasulat. Teachers are duly licensed professionals who possesses dignity and reputation with high moral values, as well as technical and professional competence in the practice of their profession. And they strictly adhere to observe and practice this set of ethical and moral principles, standards, and values. Sa atong nakita sa video, murag na ay wala na tuman. Among gipangutana si Mr. Raul Gacruz, ang Administrative Officer 5 ug spokesperson sa Department of Education sa Panabo City. Og mao kini ang iyang tubag sa nahisgutang sitwasyon. We will conduct an investigation to what was transpired by Sir Rivamonte, and we reached the side of Mr. Rivamonte, and actually he disclosed na after the incident there was already settlement between the concerned. In our office, we will still continue to investigate the process of investigation. First, we will seek the authority from the disciplining authority to conduct fact-finding, and maybe by tomorrow or the next day we will come up with the initial result, and we will submit that back to the disciplining authority, which is the superintendent, ma'am. I examined from the beginning, there was
a tendency that there was a deceit on the part of the delivery. There was something like scam or whatsoever. At the height of anger, I think that was Mr. Rebamonte was not the state of being at that time because he was carried away by his emotion. It was under the circumstance of passion and of course kisyon. Then if there is a probable cause, then we will continue finding the violation of Sir Rebamonte being the public official. Si Mr. Rebamonte, usa ka licensed international boxing referee. Isip boxing referee, gilauman nga anaa kaniya ang 5 ka emotional qualities sa usa ka referee. Ug ang ikaduha mao ang self-regulation. Usa ka aspeto sa emotional quality nga mulambigit sa disiplina ug self-regulation. Ug ang ikaupat mao ang empathy, ang pagkasensitibo sa gibati sa ubang tao. Aron dili na maotro ang panghitabo, mao kini ang tambag ni Mr. Gacos sa mga magtutudlo nga sama ni Principal Rebamonte. Akong ikatambag, ma'am, nga whether nasa office o nasa balay, kung naingon ana ang mga sitwasyon kanang we still calm and maximum tolerance of whatever circumstance that may happen between the customer or kung kinsa man gani. So treat it as very cool, very calm niya. Even under pressure or calm under pressure. That's very important, ma'am. Usa kuno kabuutan nga tawo si Principal Rebamonte ug gipaningkamutan na niini nga maayos ang isyu tali kaniya ug sa makaluluoy nga rider. Apan isip usa ka public official naghulat ang publiko sa resulta sa gisaad sa Department of Education nga imbestigasyon. Edith Caduayan, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapin 13 ka oras nga natanggong ang mga motorista sa Kapatagan, Digos City, Davao del Sur human natabunan sa midahili nga yuta gikan sa bungtod ang dala niadtong Biyernes sa gabii. Nahitabo ang landslide tungod sa pagbundak sa kusog nga ulan hatod sa Intertropical Convergence Zone. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Miadtong Sabado sa buntag, gipapaspasan sa taga-probinsyal ug lokal nga kagamhanan sa Digos City ang paghawan sa mga midahiling yuta sa dalan sa Sitio Baras, Barangay Kapatagan, Biyernes pa sa gabi, Oktubre 23. Daghang sakyanan ang wala makalusot kay natabunan sa yuta ang dalan. Ang uban napugos og balik sa sentrong bahin sa syudad ug mituyok lang sa Mount Apo National Road dito sa Bansalan aron makauli sa Barangay Kapatagan. Midahili ang yuta sa lugar tungod na sinati didto ang way puwas kapag bundak sa uwan gikan Biyernes sa buntag. Alas 7 sa gabi, sir, wala pa man kayo ang igo na siya nitaliksik ba. Pagka medyo tagtaod, sir, ni bundak ang ulan, sir. Motor, duda namin nga, murag na si kuikuan nga. Manampoy nagid ring motor, ginan ko nga na rin na landslide daw. Sumala sa kapitan sa barangay, kanunay sila nga makasinati og landslide sa ilang dalan. Tungod halos napalibutan sa bungtod ang pikas nga bahin sa dalan, nga sagad mahumok og mudahili panahon sa pag-ulan. Pangpangsab ang laing pikas nga bahin sa dalan. Particular siya nga National Road, wide din na ang karsada. Gikan sa center, 30 daw 60 meters. Ang kalapad, unya, dako na po ang kanal. Kini mga supposed to be ma-landslide, makuha na ni daan. Ang residente nga si Mary Jane Maruya, nabalaka nga matumbahan sa dakong punuan sa pine tree nga nahimutang atbang sa ilang balay. O yun, si Bako wata kabalos panahon niya, sige ulan-ulan, si Bako sig landslide niya, sige kahugmak-hugmak. Makita ninyo sa ako ang likod, dunan na kining ugat nining pine tree o nagkumbitay na kini sa na landslide nga yuta dinhi sa Sitio Baras sa Barangay Kapatagan. Hinungdan na nawagan ang mga residente sa Department of Environment and Natural Resources kung DNR nga putlo na lamang kini tungod kay delikado kini nga matumba sa agianan nila nga kalsada. Sumala sa taga DNR,
Ginatugot sa balaod ang pagputol og kahoy sa mga protected areas, labi na kung tataw kini nga makahatag og peligro sa tao o propiedad. For any protected area, DENR always considers that if trees pose a danger to persons and property, pwede yan sila maputol for the sake of safety. But ang importante is, merong official request para ma-assess ng DENR ang merits ng request and request for authority to cut. Ang namsab kanunay ang mga ekipo sa city o provincial government sa pagresponde sa mga katalagman sama sa landslide. Hilabi pa nga gilaumang padayon nga masinating pagbundak sa kusog nga ulan tungod sa La Nina. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gibaha ang 30 ka mga balay sa lungsod sa Kapatagan, Digo City, human miawas ang irigasyon kay barado di ay kini sa mga basura. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Giusa-usag limpyo ay gisulod balik sa balay sa pamilyang Makilan ang ilang mga gamit nga nabulit sa lapok human sa lampas tao nga baha sa Purok 3, Barangay Kapatagan sa Digo City, Davao del Sur niadtong Sabado, Oktubre 23. Samtang nangaguba ang pipila pa sa ilang mga gamit sama sa washing machine o rice cooker. Human kini malunupan atul sa pagbundak sa kusog nga ulan Biyernes sa gabi. Ang tubig baha gikan sa miawas nga irigasyon nga barado ug mga basura. Lutaw gyud basta kay diri, basta kay umoro gini ko ano, basta kay malumos na lagi ka og diri giro. Anak yung tubig diri. Kung akong gikuyawan gabi ang katong mga kwintador ba og maabot sa tubig kay malayad mga tao na sao naman lang. Gisulod sab sa tubig baha ang balay nila Gine Oquendo. Gabi baluoy kay medya mis bitana ng agi. Gustong tanamo nga madako ang imbornal ba kay kami kaluluoy diri kami magoy duol sa sapa. Taud-taud nang suliran sa mga residente dinhi sa Purok 3 sa Barangay Kapatagan ang baradong lining. Kay sa panahon nga kusog ang bundak sa uwan, muawas usab ang irigasyon tungod kay barado kini sa mga basura. O bulahos na ang tubig baha nga nagdala og lapok padulong sa ilang kabalayan nga nahimutang sa ubos nga parte dinhi sa lugar. Sumala ni Kagawad Randy Adlawan, nangita na og solusyon ang konseho niini nga yangungo sa mga residente. Kadto man kung panahon nga gi-construct na siya, giguba nila ang box culvert, giilisan nila og culvert na lang. Unay problema na mo kung unsay amo ang mapangitaan og solusyon sa barangay. Naglaom sab ang konseho sa barangay nga kung magbaton og disiplina sa paglabay og basura ug magbaton og kaikag sa paglimpyo sa irigasyon ang mga residente, malikayan na ang subling insidente sa pagbaha sa lugar. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. 28 ka mga kanhi rebelde sa lungsod sa Talaingod ug Asunsyon sa Davao del Norte ang nakadawat og tag 20,000 pesos nga pangkapital sa ilang napiling sudlan nga negosyo. Laing 3,000 pesos usab ang gihatag alang sa ilang transportation allowance. Mismong si DSWD 11 OIC Assistant Regional Director for Operations Elizabeth Degorio ang nanguna sa pagdunol sa assistance. Ang DSWD mao'y nangunang ahensya sa gobyerno sa implementasyon sa hinabang sa mga kanhe rebelde ilawom sa EO70, kun institutionalizing the whole-of-nation approach in attaining inclusive and sustainable peace sa pagmugna sa NTF-ELCAC. Pasiradaan sa lokal nga gobyerno ang mga sementeryo sa North Cotabato o sa Davao del Sur sugod karong Biyernes hangtod Nobyembre 3 aron malikayan ang pagtapok-tapok sa mga tao sa sementeryo panahon sa kalag-kalag. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Abli pa karon ang mga pampubliko o pribadong sementeryo sa Kidapawan City sa North Cotabato. Apan, base sa gipagwalang mando sa lokal nga kagamhanan, siradaan sa publiko ang mga samang gikan sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 3. Pagsiguro kini nga walay magtapok-tapok ug malikayan ang sakit nga COVID-19. Pag may ma-violate, unang-unang may file natin na kaso sa kanila for
yung for violating yung protocols. Kasi normally, the issuance of this prohibition is coming from the IETF to avoid people grouping or getting together. Sugod miaging simana, hinay-hinay nagdagkot og kandila sa ilang mga minatay sa sementeryo ang ubang residente. Nga may magduaw, karang dire yung nga dagsagot, karang talagsa kay abi pilag sirado pagyapon. Sirado sab sugod Oktubre 29 ngadto sa Nobyembre 3 ang mga sementeryo sa Davao del Sur. Gitugtan ang pagbisita sa sementeryo una ang maong adlaw. Apan 30% lamang ang gitugtang kapasidad ug usa ka oras lamang mahimong mupundo sa lubnganan. Dili sab tugtan nga makaduaw sa samaang ang mga batan-on nga nag-edad og 17 anyos paubos ug mga senior citizen nga nag-edad sa 60 anyos pataas. Gitugutan ang pagduaw gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Apan dili mahimong magdala og mga pagkaon ug bisan unsang ilimnon sa sulod. Sirado sab ang mga sementeryo sa Magsaysay, Davao del Sur gikan Oktubre 31 hangtod sa Nobyembre 2. Hugot sab nga giabisuhan ang mga sayong miduaw sa sementeryo sa pag-obserba sa social distancing, pagsulubog face mask o face shield ug uban pang minimum safety protocols. Samtang sa Davao Occidental, Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4 sab siradaan ang mga sementeryo. Nang hinaot ang mga opisyal nga tumanon sa katawhan ang mga gipaguwang direktiba sa mga lokal nga gobyerno aron dili masilutan subay sa IATF guidelines sa ilang matag lugar. Orlando, Dondon Dinoy, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! Vaccination kontra COVID-19 sa Kidapawan City gidagsang mga wala mabakunahin nagbagot-bot. O 8 ka mga checkpoints gimuntar sa mga pulis ug sundalo kontra krimen sa Pikit, Cotabato. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipangunahan ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang capsule laying sa bagong tukuron nga police station sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental. Alang sa dugang detalye niini, makauban nato si Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batoleño. Nep? Daghang salamat po. Gibisita ni Philippine National Police PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eleazar iadtong Biyernes, Oktubre 22 ang Misamis Occidental Provincial Police Office sa Oroqueta City. Gipadayag ni Eleazar sa atol sa iyang pagbisita nga mao'y kabahin kini sa pagsuhid o pagtuman sa mga programa o pulisan nga gipatuman kung istrikto ba kini nga gisunod sa mga sakop sa kapulisan. Pasabot dili nga kinahanglan nga adunay commitment o dedication aron makita ang mayong disiplina sa pagbisita diini sa Provincial Police Office. Din gipahigayon usab ang awarding sa deserving Misamis Occidental PNP personnel. Inaugurasyon sa multi-purpose hall yudbad ang inspeksyon sa Misamis Occidental PPO headquarters. Hubad diini gibisita usab ni Eleazar ang Usami City Police Station alang siyang command visit sa trupa sa kapulisan sa syudad.
Gipahigayon usab ang unveiling sa mga markers sa gisugdan nga pagtukod nga police station sa lungsod sa Tudela, Don Victoriano Police Stations ug sa Usami City sikan PMFC headquarters. Samtang sa pikas nga bahin, wala magkapahimulo sa ilang tinulis na kwarta ang unom ka mga miyembro sa robbery gang nga mao'y gitudlo nga responsable sa pagkuha sa kwarta sa usa ka 53 anyos nga negosyante sa merkado publiko sa poblasyon Bayog, Zamboanga del Sur ug madadakpan sa follow-up operation sa militar ug kapulisan ang unom ka mga suspek. Na embargo sa otoridad gikan sa posisyon sa unom ka mga suspek ang kwarta nga tinulis dihang naharang ang gigamit nila nga sakyanan nga Toyota Fortuner. Ipadayag ni Police Major Gaspar Gandingan nga alas 12:45 kaganiyang hapon usa ka concerned citizen ang nagpahibalo kanila sa nahitabo nga tuli sa public market sa barangay Poblasyon. Naligilayon nga gihimo ang follow-up operation ni nasikop sa gihimo nga follow-up operation ang duha kasakay sa getaway vehicle sa mga tulisan nga sila si Jovinard Binitara Lara, 30 anyos, minyo, walay trabaho ug nagpuyo sa San Pedro Extension, Barangay Lagao, General Santos City. Og Rosil Mamak Galyemet, 58 anyos, ulitaw, walay trabaho ug nagpuyo sa Purok Ferdinand Santo Niño District, Pagadian City. Nakuha sa sling bag kulor pula ang kwarta nga maabot sa 43,780 ka pesos o sa kapistula nga kalibre 45 nga dunay 7 ka mga bala. Sa follow-up operation usab sa mga sakop sa Philippine Army, nadakpan na laing 4 ka mga suspek nga sila si Jade Vargas Tagides, 26 anyos, ulitaw, construction worker ug nagpuyo sa Purok Pascual, Barangay Rosary Heights, Cotabato City. Edwin Fernandez Tan, 34 anyos, minyo, driver o residente sa Lake Cebu, South Cotabato. Norman Nepomuceno Suson, 41 anyos, ulitaw, walay trabaho ug nagpuyo sa Purok Ferdinand Santo Niño District, Pagadian City. Ruel Mamak Galyemet, 57 anyos, balo, walay trabaho ug residente sa Purok Ferdinand Santo Niño District, Pagadian City. Sa investigasyon nga gihimo na sayran, nga nahitabo ang pagpanulis sulod sa grocery store sa biktima sa maong dapit. Diin gitiunan ang biktima o gikuha ang sling bag nga gituuhan nga dunay 100,000 pesos nga sulod ni ini. Ang unom ka mga suspitsado ang kasamtangang karon sa temporary detention cell sa Bayog Municipal Police Station o giandam na usab ang kaso nga ipasaka ngadto kanila. Baukad do mga balita nga nakalap dinhi sa lalawigan sa Misamis Occidental ug igudman sa lalawigan sa Zamboanga del Sur. Balik kanimo po. Daghang salamat, Neptali Batuleño. Padayong nag-agwanta sa way hubas-hubas nga tubig baha ang usa ka komunidad sa Pikit, Cotabato. Alang sa dugang detalye niini makauban nato si North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Sel? Daghang salamat Paul, magduha ka bulan na karon nagibaha ang mga residente sa Barangay Fort Pikit sa lungsod sa Pikit, North Cotabato. Gawas sa mga naguba ng mga pananog, gikabalakan na sab karon sa mga residente at ilang panglawas. Aniyang report ni Lizelle Bang. Magduha ka bulan na karon nga lubog sa baha ang tulo ka gatos ka mga balay sa Barangay Fort Pikit sa Pikit, North Cotabato. Lakip dinhi ang balay sa pamilya ni Zacaria Alimanan, 15 kagawad usab sa barangay. Tungod sab sa baha, wala na nakatanom og mais ang kadaghanan sa mga residente sa lugar. Sama na lang ni Kagawad Ben sa Lilamas. Dili magtanom ng mais anto dito. Oo, unya karon wala na mo maka-harvest. Wala na mi maka-harvest kay sige nagbaha.
sige mo gibaha. Kung magsugod na og taas ang tubig dinhi sa Rio Grande de Mindanao, magsugod na pod ang kalbaryo sa matag residente sa Barangay Fort Piquet, hilabi na sa Sitio Pulol ug Balite tungod kay musulod na pod sa ilang panimalay ang tubig gikan dinhi. Tungod sa gapondo nga tubig baha, nabalaka na ang mga residente nga puy-an og itlogan sa lamok nga career sa sakit nga dengue ug malaria ang ilang lugar. Ingon man ang mga ilaga nga maghatod unya og sakit nga leptospirosis. Ang ubang mga residente, gibiyaan na ang ilang balay nga halos nalukop na sa tubig baha. Tungod sa padayong pag-ulan, halos wala sab gaubos ang level sa tubig sa Rio Grande de Mindanao. Panawagan sa mga residente sa national government, butangan og flood control ang dakong suba aron mahatagan og kasulbaran ang ilang taod-taod na nga problema sa baha. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Padayong ginadagsang sa mga residente sa Kinapawan City sa North Cotabato ang walk-in vaccination hubs sa lokal na kagamhanan. Daghan ang nabakunahan napan, daghan sab sa mga nabakunahan ang gareklamo tungod sa sistema nga ginapatungan. Ani ang report ni Rene Cagio. Tungod sa kahadlok nga dili makasulod sa pampublikong lugar kung dili bakunado, inagsa sa mga residente dinhi sa Kinapawan City ang ikaduhang walk-in vaccination schedule niadtong Sabado, Oktubre 23 nga gipahigayon sa Notre Dame of Kinapawan College, Kinapawan Doctors Hospital ug Maduna Hospital. Kadlawon pang bilinya ang mga residente sa nagkadaiyang barangay sa panghinaot nga mabakunahan apan tungod sa kadaghan wala maserbisyohi ang tanan ug may resulta sa pagbagotbot. Usa na si Milagros Sangka nga naglinya og wala pa man bakunahan, sayo pa siyang mihawa sa iyang balay apan pakyas ang iyang katuyuan. Dapat unta ka ng jud kamot iko. Accommodate Yun nila ba kay tanan man sa mga ning ginahanglan magitaaning kuan. Dapat unta sir, barangay ba? By barangay. Kaya nga mong pliti ani, sig balik-balik. Atong Webis gani sa boys. Wala gyapon ka naka-appeal. Wala. Lista-lista lang sila dito kay 300 lang gi-accommodated to. Nagmuntar og tulo ka vaccination hub ang lokal nga paggamhanan aron mas daghan ang mabakunahan apan wala gihapon maserbisyohan ang tanan. Busa ang tambag alang sa mga buot magbabakuna. Patong na wala pa nakapagislat sa sunod na vaccine. Dili lang kayo ta magsayo. Oo. Mag-immediate ka tama lang gud na oras na. Wato to alas 4, 5 okay na na. Pero kung ayun tag alas 10, magluoy na mo kayo mo kay makakuha mong kita, makabaksin. Hulat-hulat lang kita sa ato ang schedule. Kaya daghan pa man gid ni. Pagdeta sa dapat naman tag-adlaw na magbaksin. Nang hinaot ang katawhan sa Kinapawan City, kung dili iplastar sa lokal nga panggamhanan ang palisiya alang sa walk-in vaccination hub, aron walay oras masayang og dili magbagotbot ang katawhan. Rene Escoro Cagio, Newsline Philippines, North Cotabato. Stay safe. Gilauman sa kapulisan nga maminosan kung dili man gali hingpit nga maundang sa presensya sa gitukod nga task force sa kapulisan ug kasundaluhan ang nagkataas nga insidente sa krimen sa lungsod sa Piquet North, Cotabato. Ang lungsod dunay pinakadaghan nga populasyon ug pinakataas sab nga kaso sa krimen sa probinsya. Ani ang report ni Lizel Banga. Gwardyado na sa mga pulis og sundalo ang 8 ka mga lutsanan, pasulod og pagawas sa lungsod sa Piquet North, Cotabato. Tag-unom ka tawo ang bantay sa kada checkpoint sa Barangay Fort Piquet, Ladtingan, Kalawag, Inugog, boundary sa Barangay Poblasyon og Jamaica. Tanang musulod sa lungsod, usa-usa nga ginarikisa sa mga gabantay sa checkpoint aron dinhi pa lang masala na ang mga tawo nga dunay daotang plano. Tungod sa nagkataas nga krimen sa Piquet,
Himugna sa Philippine National Police North Cotabato ang Task Force Pikit aron mahunong ang krimen, ilabi na sa pagpamusil ug aron mapaggang ang adunay mga daotang tumong sa lungsod. Sa record sa kapulisan sa lungsod, dunay 24 ka mga insidente sa pagpamusil sukad ni adtong bulan sa Enero hangtod Oktubre 24 ning tuig. Mas taas kini kumpara sa samang period ni aging tuig. Ang gitukod nga task force maoy musulbad sa tanang krimen. Lakip dinhi ang pagpamusil, rido kun away pamilya ug illegal nga droga. Technically is has a very unique situation dito sa North Cotabato. Strategically, nasa ma'am, yung mga tinugog area, nasa may town proper, yung mga ma'am, yung mga potential exit points ng kalaban, no? Mga masasamang loob. Meron din nasa town proper, at meron din, more particularly, yung mga talaga, exit sa entry point. Meron din sa poblasyon yung mga crime-prone areas kung saan malimit yung barilan. So, we hope na maibsan. Gawa sa mga naka-assign sa checkpoint, dunasay mga pulis nga garonda sa lungsod. Ang Joint Task Force Pikit gilangkuban sa mga personahe sa 2nd Cotabato Provincial Mobile Force Company, Pikit Municipal Police Station ug 90th Infantry Battalion sa Philippine Army. Yung paglagay ng checkpoint dito sa Task Force Pikit para madagdagan yung kwan dito ng security ng Pikit. Yung sabi nila lesen ng kwan dito, yung nangyayari na sa kwan pa lang ma'am na sa dami namin na dagdag ma'am. Sa kaikot-ikot kami ng checkpoint, meron kaming 4 na motor, nag-ikot-ikot kami ng palengke. Nakikita talaga kami ma'am na nag-react kami sa lahat na nangyayari. Iisip pa lang sila ma'am, parang na-distract na sila ma'am, nandiyan na kami na parating ma'am. Base sa 2020 census, dunay 164,646 ka mga mulupyo sa lungsod. Pinakadaghan kini kumpara sa ubang munisipyo o syudad nga sakop sa North Cotabato. Tungod mas daghan og populasyon ang Pikit, nanguna sab kini sa dunay pinakataas nga kaso sa krimen, sama na lang sa pagpamusil. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Ug mao ka na ang mga balita gikan dinhi sa North Cotabato. Balik kanimo, Paul. Daghang salamat, Maricel Butardo. Mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50, sa Sky Cable, sa Davao o General Santos City. O Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 61 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!